Kaayon tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga naggikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan og mahigugmaon namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Niining taknaa sa gihapon kami magapasalamat kanimo. Din hangtod niining mga gutluo kini nga programa natagaan panimo og kay gayunan nga padayon nga magapugas sa binhi sa kamatuoran. Tuguti o Dios nga kini nga programa ug kini nga istasyon imong panalanginan. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw karon diha sa ilang mga puloy-anan o sa ilang mga sakyanan. Ikaw, Ginoong Diyos, magapanalangin sa imong pulong nga ilang itagaag panahon nga mapamatian nila o unta, Ginoo, pinaagi sa lamdag sa gasa sa Espiritu Santo. Ilang masabtan og mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang sa pangalan ni Jesucristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon ang pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ani nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone aron nga makaadto ta sa pinakamin porsyon sa ato nga program. Okay, sir, pangutana ni. Okay, unsay pangutana gihapon. Okay, maayong buntag, pastor. Ang Biblia nga among gi-request di aning abot na gyud in town gahapon sa hapon. Salamat kaayo ani pastor, unya mo update lang unya mi sa imo. Okay, salamat kay naana dining abot na gyud ang Biblia nga inyong gi-request. Unya ato sad pasalamatan sad ang ato nga gihangyo nga mo sponsor sa pagbayad sa kanana ang G&T, no? Salamat kaayo. Well, di matay basahon. Maayong hapon kuya, bisan layo pa kuya ang inyong programa pero nagkaduol naman ang amo ang load nga ma-expire na. Mag-text lang mga daan nga sa gihapon kami kuya. Inyo gyud nga die hard nga listener dinhi sa inyong program kay nasayod mi nga malipay gyud ang atong makagagahom nga pamatian sa tao ang iyahang pulong. Salamat niini nga programa. Ang Diyos magapanalangin sa kanunay. Okay, salamat sad kaayo, no? Well, niya patay basahon. Maayo gid nga aga da sa inyo, sir, sa radyo kag sa tanan nga gapalamati sini nga programa. Diri sa amon damo gid man nagapamati sa inyo kagani ang akon nga pakaisa natugmawan gid sa Seventh-day Adventist bangod sa pagsigi niya pagsunod sa sini nga programa sa radyo. Tani ini nga programa magapadayon man ini sang malawig nga mga tinion. Salamat gid sir sa imo nga pagbasa sang akon nga text. Okay, salamat RG nga kuani letter RG as in goat, no? Salamat RG sa inyong pagpamati da sang aton nga programa kabay nga sa sunod ikaw naman ang matugmawan, hindi lang ang imong pakaisa
kundi ikaw man ang matugmawan agud nga makapangalagad gid man ta sa Ginoo sa insakto kay man pag ang tao nangalagad sino pero wala siya matugmaw nilakado gid ina kay ang tugmaw importante sa aton nga kaluwasan. Salamat gid RJ. Okay, niya patay basahon. Sir, ang amo pangutana gihapon ni. So ana kay naa naman tay pangutana nga gipasaligan nga atong tubagon. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message di sa iyang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imong malili dihang atong monitor aron atong may baluan kung diing lugar o dapitan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So mayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers, no, kung asa mo nining tuktak na karon. Amo kamong na welcome na usab nining lain na usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat na mga higala og mga mensahe. Pwede mo text mo sa among number ni Brother John or diri sa comment section nato sa Facebook, no, aron atong mabasa ang inyong mga messages o ikapadangat nato ngadto sa inyong mga friend o maminahal sa kinabuhi. Okay, ato na ning sugdan pagbasa higala ang atong nakita din sa screen. Okay, ni si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy. Maingon sab sa mga kaigsunang tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So mayong gabi ni mo diya Brother Ronilo sa Saudi Arabia. O ang Diyos sab mag-uban magpanalangin ikaw na kanimo. Niyasad si Sister Ginalyn Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Mayong gabi ni mo Sister Ginalyn. O niya po si GJ sa Saudi Arabia. So mayong gabi ni mo Sister GJ. So welcome sa itong programa. So thank you kaayo sa imong kanunay nga pagsunod sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Sister Jenny Rama Fermin. Mayong gabi na usab sa mga sa inyo Brad John, Brad Libby o Brad Isaw. Labi na sa tanan nga naminaw karon. God bless everyone. O kabay nga panalanginan tanan nga mga anak sa buhi nga Dios. Okay, salamat no. Og may gabi ni mo Mr. Jenny oban sa imong family. Nya po si Dong Bob Rituya. Mayong gabi ninyo Dong Libby og Dong John. So good evening Dong Bob oban sa imong tibuok panimalay. May gabi niya Dong. O niya po si MG Istoy. Mayong gabi ninyong duha sa radio, Brad John o Brad Libby. Salamat sa inyong programa. Salamat po Brother MG sa imong pagsunod kanay sa ato nga tulumanon. O niya po sa Kapaglaom Reyes. Mayong gabi ninyo Dong Libby o Dong John. So good evening Kapaglaom Reyes. O niya sad si Glover Sayod. Salamat po sa pag-send og heart og kamot nga nag-pray. So good evening sa mga Sayod family. O niya po, di pa yun siya mensahe. Mayong gabi ninyo kuya. God bless ninyo kuya. So God bless also Glover Sayod o sa iyong family. Niya po si Pedro Exadro. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Shout out ko sa akong tatay Pedro na Ilon Senior. Kanunay naminaw kada gabi from Bilyaba, Leyte. God bless. So may gabi sa Pedro Exdro o may isang gabi sa imong tatay Pedro na Ilon Senior. Salamat sa makanunayon nga pakiguban pagpaminaw sa ato nga programa. May gabi ni mo Brother Pedro Exdro, no? Kumusta mo tanan des Bilyaba Leyte? Kumusta ang mga Insinso family? Anya Palin family niya kumusta sa diha di Brother Rico Itang? Tanan na lang gyud. May gabi sa tanan. Ano niya po si Gladime Bragas. Mayong gabi God bless sa inyong program perme.
So God bless also Vladimir Bragas. So, thank you sa kanunay sad nga paglantaw, pagpakig-uban nining ato nga programa. So ato sa ning dalikatan paglili ang pikas nato nga monitor ato ning tan-awon anya ato ning pagbasahon ang mga kahigalaan ug makaigsunan nato dinhi nga ang uban nag-send og heart, ang uban pod nag-like sa ato nga program. Okay, sa di pa kang padayon na nagbasa, Brother Libit, tuguti kung isingit ni kay nauhay na rabhino ni pagbasa. Sige ba dyan? Ikan kang Brother Gini Permin. Okay, Brad June, maayong hapon. Dito may gaina sa San Isidro, nanimba. Ako ani kibalin adto ning Sabado. Nahimamat namo ang imong mga listener dito. Kada gabi daw sila maminaw. Sila ni Brad Edgar Sevilla, ang tag-iya sa balay nga among gisimbahan gaina kay home division naman lang sila kay wala pa sila church nga regular gyud. May mga kauban pud sila bag-o lang natugmawan si Brad Kaluy Dila Calzada. Yes, amen. No. Iyang mama si Anunciacion Marino Dila Calzada. Kada gabi jud daw sila maminaw sa inyo program. Kaila sila nimo kay gimension man kanamo sa ilaha. No, salamat kay Sir Gini. Nga inyo gidintawing ipaila sa mga kaigsunan. So kining mga nabautismuhan nila kay sigim gid inig paminaw ato gid ning listener kini si kanana ang si Edgar Sevilla maitag iyas balay nga gihome divisionan ninyo. Unya sila sa na kabautismuhan sila si Brad Kaluy Dila Calzada, ang yang mama si Anunciacion Marino Dila Calzada og kada gabi sila nga naminaw. Salamat kaayo nining bag-o nga mga kalag nga na-update nga gipahibalo sa ato nga nabautismuhan. Malipay kay mi ana si Sir Gini kay wa man gud pud intang may kalibutan dire kung unsa nay dagan dinha sa field tungod kay di ara mamidiri sa kahanginan, no? Unya kamo man gyud moy among eyes and ears gyud. Unya salamat nalipay kay mi ining gibalita ninyo ining pipila ka mga kalag nga nabautismuhan. Another good ning another ning kadaugan sa atong programa sa radyo diha sa inyong lugar. Mao bitaw nga sa diha sa si Pastor Jimboy Liston. Lipay gud siya ni atong programa kay nakatabang ni sa ihang soul winning report. Okay, ato ning basahon mga higala arita mag-una sa nag-send og heart. Niya si Sister Jenny Rama Fermin, Ronaldo V. Bragat, Ginalyn Lumuntad, Kapaglaom Reyes, Ivan Raico, Melmar Iscalikas, Ronilo Itang, Jojo Kaayon, Gregorio John Toling Pikit Jr., Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos, Narsipi Pilayo Idoliberio, Eljon Tunyakaw Nidja, Nunahane Monterde Punay, Juven Istalio Karupi, Ria Katamko Alboro, Edelberto Rina Somalinog, Lovely Elosorio, Aniceto Presilias, Vladimir Bragas Almudam Flores, Glover Sayod, Chari de la Cruz Nugas, Lovely Alboro, Lilian Santing, Nika Banyaris Lipon, JJ og Merifal Vargas. Okay, mo ni atong mga kaigsunan maghigala nato nga naglove sa ato nga program o ni arita sa mga naglike mga higala niya si Dongbab Ritoya, Lilita Espinosa, Jonathan Villacastin, Miliod Silasol, Dodds Nugas, Hill Tugahan, Roylisa Sayod, Rolds Soto Tams, Abdel Ripulio, Basilio Tero Notarion Jr., Jan Magdadaro. And thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following always our program.
Okay, Sir Matthew, thank you so much for watching, sir, and thank you so much for a nice guy. God bless you and your family. Okay, ato ning balikan higala ang pikas nga screen alang sa mga nagatan-aw, nahidugang naglantaw ni Jenaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby og Kuya John og greet ko og happy birthday sa anak ni Nanay Nimpa Villacasten, si Manang Joy Villacasten. Oy, happy birthday di ay no. Sister Joy Villacasten ng happy birthday. God bless you all. Okay niya po si Million sa Selasol. Salamat po sa pag-love o pag-pray sa atong programa. Ano niya sad ato nakita si Brother El Mudam Flores. Ay, Brother Modam, maing gabi ini mo diha. Kumusta mong tanan niya? Kumusta sa mga taga-staff Aguinaldo? No? Salamat sa inyo ha diha. Okay, ingon siya din ako nang igagaw si Asuncio de la Calzada. Wow, nanay na dili ka na kaingon. Siya kauban. Brother Modam nga naginusara ka sa inyong mga kadugo o pamilya kay igagaw mo din mo na. So may ragid nga nabasa na ko ang gi-chat ni Sister Jeannie. So abi ni mo Brother Modam, lipay gid mi sa mga balita nga ingon ani So ba. murag kusog nito sila Brother John kay Brother El Mudam sa radio mo po na siya. Yes, oo, daghan lang gyud nga naminaw, maingon ta nga magunsa man lang ang kakusog kung wa higugmaas mga tao pagpaminaw ang programa, pero lagi ang Ginoo gusto gyud nga ipaabot sa mga tao dihang dapita ang mensahe may tungod sa kaluwasan niya. Nindot pod kay ang mga tao diha dunay response sa Ginoo. Okay, ato na i-continue. Ingon siya rin ako nang igagaw si Asuncio de la Calzada, kana si Kaloy, bata, pag umangko na sa igagaw, ako nang silingan sa una. Ay, makaila mo din mga kaila gede suod ra gyud kaniyo Brother El Mudam. o ug magkit-anay na no sa Brother Mudam, di am na staff Aguinaldo magsimbahan, pero may time ra gyud nga magkaabot ni sila magkita sa simbahan, makinataw-an na maraman gyud ni sila kay kanini ang San Isidro made ni sila na balitaan ni Sister Jeannie na po day San Isidro des inyo ha Sister Jeannie sa amo diri sa Lipi na San Isidro pod. Lungsod na o sa inyo din ha Banwa. Banwa diri sa amo kabagnutan man kasagbutan murag lasang mo nay Banwa sa amo sa inyo diha sa Ilonggo Banwa lungsod. Diya po San Isidro diri niya San Isidro naapoy linaw na ang ato mga kaigsuonan din ha sa mga kalusor og mga lumapak og mga Dilapinya family no ato mga kaigsuonan diha sa Linaw San Isidro Leyte. Okay na po si Joven Estalio Carope. Mayong gabi kuya, i-greet lang nako si Nanay Pidya o Tatay Chudolo Magdadaro nga kada gabi jud na sila naminaw sa inyo ha kuya. Oy, may gabi no. Sister Pidya o Brother Chudolo Magdadaro diya sa Batad. So good evening ninyo. Salamat yes. kayo Salamat sa Joven Estalio Carope. Chudulo Itang born again nga tigpamati nato sa una nga nabotismuhan po dinis atong programa buutan intan ka itong tao Brother Chudulo Itang. Maayong gabi sa inyong tanan diha Brother Chudulo Magdadaro. Oo. Kami sa side ni Papa nakaumagad Big Magdadaro. sa Elder Mnes Lambusan si Brother Chudulo. Okay, Dulong man to akong naay no Dulong siguro Brother Dulong. Salamat kayo. Dulong o Sister Pidya. Okay. Okay. Arita higala atong tanawon ni makadiot ng atong messenger kaya pwede daghang mensahe diri nga ning sulod. Okay niya si Sister Ninfa Beliacastin sa Cadiz City. Salamat Sister Ninfa sa paglab ug pagpray. Kanya niya po, Sister Elpidia Curo, na po siya mensahe, ingon siya rin nga maayong gabi sa inyong duha brad, o sa tanang mga naminaw, o nagtanaw, ang Diyos magauban, kanunay kanatong tanan. So, maayong gabi niyo diya, Sister Elpidia, uban sa tanang makisunan nato, diyan dapita sa, diha sa matag-aw, matag-ob. May pag-iatong tanahon nga mensahe niya po si Mads Merlin Dordoyer. I'm watching. Salamat sa paglab sa itong programa
Sister Marlene. Yan po si Pastor Hill Idoliberio. Mayong pagpaminaw sa all Adventist members sa Norte. Good PM ni Pads John o Pads Lib. God is your partner. So thank you kayo, Pastor. God bless you also and sa iyong family. Nakahigayon rin mo ni Pastor Hill kaganina go istorya taas-taas og gamay nga mga mong oras pag istorya daghan with mga butang nga hisgutan salamat kay Pastor nga bisag kami diri mga naarag gyud sa ubos pero inyo ra gyud tagaan gihapon og time nga magka-istorya ika o istorya. Thank you Pastor, kumusta nimo sa imong pamilya? Ano na po si Otsuga. So thank you kayo. Tapos Gina Gunelamos Larisma. Nesad si Brother Cesar Elgira sa Gihilngan City. Ato mo sa nga kuan, senior pa man sa radyo, nakandot po ni sa atong programa sa radyo. Cesar, kumusta nyo di Cesar? O di kay kita tagaas Ginoo Brother Cesar, personal makita ta. Maningkamot lagi tag-alagad sa Ginoo Brother Cesar nga ato sa langit. Makita ba dyan? Wala pa kay sa kuan man sa Negros Oriental sagaran Gihilngan na siya. Gihilngan. Sagaran ko sa mag-request ako makaadto ko sa Occidental, dili sa Oriental. So maningkamot kita Brother Cesar, bahalag di ta magkita ining kinabuhian ning kalibutan na basta magkita kita sa langit niya. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo Brother Cesar, matira ang matibay. Herbihanon 12:2 adto kita magtutok ni Kristo. Ayaw kita tutok og tao, pastor, liman o membro o elder kay balintong kita sa usa ka higayon lang gyud. Salamat Brother Cesar sa imong pag-view sa ato nga program. Okay, nasad si Brother Duming Budukan. Mayong gabi na usab ninyong duha sa station Gadyon o Badlib. Ako na usab i-greet ang atong bag-ong igsuon sa pagtuo. Sama nilang Brad Pedring Carabio o sa iyang asawa Sister Bibi Carabio. Bag-o laning nabatis. Kagahapon lang Kagahapon lang ni Badyon na batisman. Ako manig yung amigo dias Pantalan, tan-awa ra gyud. Mao ni usas mga nailhan akong amigo diha nga bagis, pero bagis ni nga maayong tao. Si Brother Pedring Carabio na bautismuhan ra gyud in town. Gitinuod gini ang iyang gisultis ako after sa crusade magpabautismo siya uban sing mises. So thank you kayo nino nya kananaang Brad Pedring. Magsigi magumipin si away sinungogay magkita mi ani. Kananaang salamat kayo unya I'm very sorry nga tungod sa akong kakapo sa panahon wa gid ko katambong sa inyong bautismo. Ngayon sa rin God bless natong tanan. Salamat Badlib. Salamat po Brother Duming sa unpo niya. Congrats sa mga nabaptize to kagahapong adlaw. Ano niya po si Brother Jojo Kaayon. Mahing gabi na Brother Jojo. Ano niya sad si Brother Navigator Flores. Salamat po Brother Navigator. Ano niya po si Sir Matthew Anderson. Thank you for sending heart. Sir Matthew Anderson. Ano po si Sister Jimmy Arama Pumin. Salamat po sa pang-send of heart. Ano po si Sister Chari de la Cruz Nogas. Maria ito nakita din sa ato nga messenger atong mga kahigalan o mga kaigsunan na to nga nakig-uban na to karong gabi. Ano po ito nakita din si Sister Lynn of Korea. Mayong gabi kaninyo kuya. Mayong gabi niyo kuya. God bless. So God bless also Sister Lynn og sa imong family. Good evening strand taga Kinatarkan Island. Niya po si Reggie Fel Ibanez. May God bless you and I'm listening. Jesus is our hope from San Remigio SDA Church. Okay, good evening Brother Reggie Ibanez. Niya po si Sister Phoebe Jane. Mainit. So, good evening, Sister Phoebe. Diha sa Kanagahan. Salamat sa daghan kayong mga heart imong gisend o kamot nga nagpray. So, thank you kayo. Good evening sa tanan nga taga Kanagahan nga naminaw o naglantaw karon sa ato nga programa. So, ato sa ning hunungan pagbasa rin pero karon taud-taud atong basahon higala inyong mga messages. Makahimog yapo mo sa pag-send o paghatag og dugang tubag sa pangutana nga ato nga tun-an o pagatubagon karong gabihon na. So atong ihatag ang panahon ni Brother John sa pagbasa sa pangutana.
Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Ato ning asaho ning kuan pangutana ni kini gud unta doon na ni gigikanan ani pero nalipat na lang gyud ta nga wa dayon ta makabantay ani. Ang iyang pangutana ini sir, prangkahan lang ta. Unsa magyoy pinakaimportante sa inyo? Pagtuo o kasuguan? Kay ang Marcos 16:16 ang mutuog magpabautismo maluwas. Daghang salamat si Roberto ni. Okay, daghang salamat Brother Roberto, no? Ang imo pong tanag unsa magyo pinakaimportante namo, ang kasuguan o ang pagtuo? Both pinakaimportante namo na. Pero bahin anang imong gigunitan ba nga rason nga mura bag dili na ka mo kuas kasuguan tungod kay tungod pagtuo kay ang giingon magud dinha sa Marcos 16:16 ang mutuo og magpabautismo maluwas. Tanaw ha, daghan sa mga tawo nga dayon lang adapt nga tawag pagtuo pero wa guys kay bahog unsay iyang gituohan. Mao na nga matawag og pagtuo. Wa kay baw ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili paggahukman sa silot. Ang imo pangutana asa magyud pinakaimportante sa amo? Ang pagtuo o ang kasuguan? Both. Importante gyud na sa amo ang kasuguan o ang pagtuo. Nga naman, kung imong tan-awon, abi nimo brother, ang tinuod nga pagkasulti brother Roberto, dili manggod kay ang pagsabot o ang pagdawat nato sa kamaturan sa usa lang ka bersikulo o sa ka teksto unya ato na nga ilansang diha. Kung atong gitun-an gyud pag-ayo, mo bitaw na nga moingon ta nga wider, deeper and broader, sa tinuod lang. Kung imong tan-awon sumala sa Roma 3:31 matud pa ni Apostol Pablo. Apostol Pablo niya gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunua wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Busang imong pangutan na asa magyoy pinakaimportante namo ang kasuguan o ang pagtuo kay nindangop man kadiha sa Marcos 16:16. Unya kanang Marcos 16:16 mura bag naghinobra na hinuon ang imuha noong pagsabot kay wa man ka diha sugoa, wa may gisulti diha nga mutuo ka na lang unya di ka mosunod sa kasuguan. So kung mangutana kag asa gi pinakaimportante namo ining duha, both pinakaimportante na. Ngano man ang mutuog magpabautismo maluwas. Nya tan-awa ha, unsa may naa ani kauban aning pagtuo? Kung imong basahon Roma 3:31 gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinuno wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Mao na nga si San Pablo nagpabarog sa kasuguan, si Kristo nagpabarog kini nga programa nga inyong ginapamatian, nagpabarog pud sa kasuguan. Kamo lang mo iwa magpabarog. In short, wa gid mo magkapareha ni San Pablo sa mga pamahayag ug pamatuod sa mga apostoles. Kini nga programa nagpamatuod ta sa gipamatuod dinhi sa Biblia. Dugang pa Galacia Kapitulo 3 versikulo 24, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon sa pagtuo. Tanaw ha, kung unsa gina kamahinungdanon ang kasuguan ug ang pagtuo. Ngani nagsulti gihapon si Apostol Pablo sumala sa naunang Korinto 6:14. Busa ako magatugon kaninyo nga inyong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Tandaan nato na, mao na gisulti ni Apostol Pablo. Munang ayaw na mo ni ana na ang mga doktrina, kansang doktrina, kabalo mo kung saan ang doktrina, pagtulunan, nga wa itudlo, wa idoktrina diha sa Biblia. Ang inyo manggong gihigugma, ang wa itudlo, ang wa idoktrina, ang gitudlo o ang gidoktrina sa Biblia, mo'y wa ninyo sunda. Ingon San Pablo, ako magatugon kaninyo nga inyong bantayan ang sugo sa pagtungha sa atong hangtod pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Si Kristo gani mismo nagsulti siya, Mateo 5:18, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan, walay pagasayloan bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Unya karon magpa kuan mo sungag mo supak mo sa Biblia.
Wa bitaw ni nga si Kristo nangutana sa mga tao nga nangalagad niya, nagampo niya, pero wa magsunod sa kasuguan nga hantod ron wa magani nila tubaga. Giingon sa Lucas 6:46, nganong mutawag man mo kanako Ginoo Ginoo, apan dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Ha? Tanawag yun na og unsang pangutana. Karon, kining taong nagsampit og Ginoo pero wa magsunod sa kasuguan sa Ginoo. Unsa may gipailaan is Biblia. Ato tas gipaila. Sumalas ng Juan 2:4, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siya mga sugo. Kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Tandaan nato, ha? Nga ang wa magsunod sa kasuguan bakakon ug walay kamatuoran. Kanang bakakon kang kinsa man na Juan 8:44 iya siya walay kamatuoran. Kinsa man ang kamatuoran? Juan 6:14 14:6 Kristo ang kamatuoran. Muna Christian without Christ. Kung mag-angkon-angkon maguta nga si Kristo atong gisunod, Kristohanon ta unya wa ta magsunod sa gisugo nga angay unta nato nga sundon. Unta mga kaigsuonan, dili na lang guddat. Mahibaw magud ko nga nakasabot gid mo ba? Pero amot og ngano nga migahom og kusganon gyud ang mga pagtudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan kaysa gitudlo dinhi sa Biblia. Ha? Ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan, sumala sa ikaduhang Timoteo 3:15. Unya niya igitudlo na makagagahom sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan, pinaagis pagtuo kang Kristo, ang kasulatan gitudloan tas kasulatan, supakon ginato ang kasulatan nga magtudlo man unta ni nato ngadto sa kaluwasan. Ang tinuod nga pagkasulti ang Dios ra gyud ang mahinungdanon gyud unta nga atong sundon, pero ang sundon ninyo ang inyong mga pangulo, ang inyong mga leader, timan-i unya sa adlaw sa katapusan ug dili ba mo magtinulusyukay unya sa inyong mga mata unya nianang panahona. Ha? Ngano man hintuo po ka muna nga ang buta gaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Ang gisgutan gani dinhi sumala sa Isaias kapitulo 30 bersikulo 9. Ang gisulti dinhi pamati iragon nyog unsay giingod dinhi, kay kini mo usa ka masinupakon nga katawhan. Kalom na. Unsa nimo mga masinupakon? Muna nga magsigig ampo og Ginoo, magpatuo nga Kristohanon, magpatuong iya ni Kristo. Ang uban gani nagtuo giulog-ulogan ra pud nila ang ilang hunahuna nga sila ray maluwas. Unya nagsupak di ay ang lisod na, gingo din kay kini mo isa ka masinupakon nga mga katawhan, bakakon nga mga anak. Unya sa pinadayag 21:8 may mga bakakon, gana na ang sa nga makasulod siging harian sa langit. Unya unsao man na nimo. Unya gingo din bakakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Pagkaalaot sa inyong mga kalag, unya musipyat la mo so sa kagamay nga pagtudlo sa sayop unya gipadako na ninyo. Gamay ra man unta ng pagtudlo nga dili na tumanon ang kasuguan pero napadako na tungod kay kamo mismo wa na magipod hinon magsunod sa kasuguan. Ug itudloan mo nga dili magsunod sa kasuguan, gamay ra gyud unta na kung wa lang ninyo sunda og tumana na nga di na mosunod sa kasuguan. Gituman yung kasuguan pero nidako na tungod kay inyong gisunod mong gituman. Unya kay kinsa man di ay ang mahimong pagsulundan dili ba si Kristo? Unya ang Juan 10:27 ingon ni Kristo, ang akong mga karnero nakaila kanako ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. Karon ang iya mga ni Kristo nagsunod niya. Si Kristo Mateo 5:17 nagtumas kasuguan niya. Ang mga iya ni Kristo nagsunod niya. Moingon-ingon mong Kristohano no, unya nagsupak dahil mo sa kasuguan. Siyempre, wala dahil mo magsunod sa kasuguan. Si San Pablo nagsulti, ako magatugon kaninyo nga inyong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, ang kamo dili na mo. Unya, moingon ka nga kanana ang asa pinaka-importante sa amo ang kasuguan ng pagtuo. Both pulos na importante sa amo. Nawa, nasabtan ninyo ang mga pulong sa Ginoo. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw sa natin-awan na ninyo ng mga hunahuna. Brother Libby? Okay, din salamat Brother John. So giyon sa to niya paghanay ang pangutana. Ang iya magod Brother Libby, asa magigkunoy pinaka-importante sa ato ang pagtuo o ang kasuguan kaysa Marcos 16:16 ang mutuo og magpabautismo maluwas man. Okay, thank you kay no sa pangutana. Ato suning basaw ni si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa pag-send og heart.
o pag-pray sa ato nga programa. Ni ato pong nakita dinhi ato ning tanaw ning uban nga mga nakig-uban karong gabi una. Okay. Ato ning tanaw ning mga bag-o nakita niya si Lane of Kiria, Linabog Monchadora Nas, niya po si Ivan Raico, Scout Ranger Senior. Ato pong nakita ni si Sister Rosaline Mainit sa Germany. Niya po si Ma'am Narcipi Pelayo Edoliberio. May gabi, hindi ma'am. Thank you sa pagbiyo, ma'am. Niya po si Eljon Tonyakaw ni Dia, Mins Gabisay Sinadan Hidokos. Niya nakikuban po nato si Ruby Villacampa Alulod, Luel Nodalo Estrera. Niya po si okay, niya si Aniceto Priscilias, Lilian Santing, niya po Nika Banyaris Lipon, niya arita sa Pikas Mahigala, alang sa mga nahidugang nag-like, niya si Lilita Pinosa. So thank you. Niya po si Parihil Tugahan, to po ni sa Olivo. Niya si Maki Kuro. So good evening, Brother Maki Kuro. Niya po atong brother, si Junior Nueva Claves. Ay, dong, may gabi din, dong. Niya po Abdel Ripulio. Good evening. Okay, mo ni ato mga nakita na hidugang naglantaw sa ato nga program karon. Anya arita mga higala sa ato nga messenger, ato ning tanawon na niya sa pipila nga hidugang nagtan-aw, ato nakita ni si Jimar Colis Gabaton Rufino Moreno, niya po si Nathaniel Familara o si Dong Sensor Somalinog. So good evening, no? Dong Sensor diya sumabuli. O niya ato ning lantaon makadiyot, niya po'y mensahe si Sister Philly Disor. Ingon siya rin Kuya Libby o Kuya John sa tanan diha nga nastisyon. Naminaw jud mi Kuya, pwede pakip. Okay, salamat kayo, no? May gabi ni mo, Sister Philly Disor. Okay, ato ta mga higala. Di pag itong basahon, niya si Jansky Ilustrisimo. Good evening diha ninyo tanan, watching from Kinatarkan. So, mayong gabi Brother Jansky Ilustrisimo. Okay, mo ito na higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana, nangutana siya og asa mayong kunoy importante sa amo dire. Ang pagtuo og ang kasuguan ba? Muna iyang pangutana. Asa may importante? Kaya lagi kunos Mateo Marcos 16:6 naghiskot mo niya ang mutuo o ang magpabautismo maluwas. So para niya importante yun ang gitawag og pagtuo. Ang kasuguan dili importante. So mo na una-una sa uban higala ilang konsepto nga ang pagtuo nagbuwag na og ang pagtuman sa kasuguan. So tuo lang ka, dili na magtuman. Manailaw niya. Ang ilang pagtuo, pagunahuna, ang inyo mahigalang Seventh-day Adventist, ang gibarugan, maluwas pinaagi sa kasuguan. Dili, mahigala. Amo nang ipahayag ninyo nga ang pagtuo o ang kasuguan, dili gina sila magbuwag. Sama na sa langgan, nga dili makalupad kung usa lang ang iyang pako. Dahagyog ka pako, left and right. So, importante ang pagtuo o niya importante sad ang kasuguan. Kanang mabasa ni Mos Marcos 16 nga ang mutuo di malaglag mga higala. O niya arisa ka magbasa sa Buhat 16:30-31. Nagingon po si San Pablo nga gipangutana siya kung sa buhaton aron maluwas siya. Gitubag po Pablo, tumuo ka kay Jesucristo aron maluwas ka, lakip ang imong panimalay.
Pag-ingon ni San Pablo, ana, di na ba pwedeng tumanon ang kasuguan? Tanaw na ito ingon San Pablo. Sa Roma 3:31, kay si San Pablo magyapoy nagsuwat ni anang Roma. Ingon San Pablo, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunoa wala gayod, ato hinuong ipabarog ang kasuguan. So si Pablo nagpahayag mga higala nga sa diha nga doon natay pagtuo, wa na maghatag natog otorisasyon nga ato nang bungkagon ang kasuguan. Kaya pag-ingon niya, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod kay naluwas sa ta pinagis pagtuo, tungod kay naat na tas pagtuo? Mas Pablo wala ato noong ipabarog ang kasuguan, sa ato pa ang tinuod nga may pagtuo ngadto kang Ginusos, kadtong mga tao nga nakita sa ilang kinabuhi ang pagtuman sa kasuguan sa Ginoo. Magito hinungdan nga si Santiago 2:17, naghisgot siya nga patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Di magsilbi ng pagtuo niya, ang binuhatan nga gikinahanglan higala, kanang binuhatan nga dili ato nga kinagalingon, kanang binuhatan nga require sa Ginoo nga atong buhaton. Unsa na siya? Mao ang pagtuman sa mga sugos Ginoo. Kay igo lang tang mutuo, o nga dili ta mosunod, di ta mutuman, kanang pagtuo higala, parehas pagtuo siya wa. Atong mabasa sa Santiago 2:19, ang yawa nagtuo, pero nagkurog. Malawas bang yawa? Igo lang nagtuo niya magtuman? Dili. Ang tao sad nga igo lang ning tuo o niya di mutuman, alisod po ng madaang at sa langit mahigala. Mutuo gani ka, ipakita nimo sa imong kinabuhi ang Ginoo nga imong gituhuan, nga imo siyang gisunod. Dili ka ning tuo kas Ginoo, inagisupak nimo ang sugo sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo nga imong gituhuan. Mao man nay nahitabo suban, igo lang nituos Ginoo lagi kay maluwas sa pagtuo, o di na tumanon ang sugos Ginoo. Adi na insakto ng pagtuo ha. Ang insaktong pagtuo, nituo kaniya o niya nisunod ka sa sugo sa Ginoo nga imong gituhuan higala. Mo na insakto. O mo na insakto nga pagtuo. So, ang Seventh-day Adventist, mao man madoktrina nga igo lang tang magtuman aron ta maluwas. Ang pagtuman sa balaod, mao na resulta nga ikaw adunay tinuod nga pagtuo ngadto kang Ginusos. Kay antay higala nga igo lang mutuo o nya di mutuman, matod pa sa Biblia, akong basaw na sa Santiago Kapitulo 2, versikulo 20. Kung unsay tawag ni anang tawhana nga igo lang ning tuo o niya dili mubuhat, dili ba mutuman ba sa sugo sa Dios nga iyang gituhuan? O igo lang ning tuo o niya supak-supak di ay. Sama na usa ka bata, nituo siya siyang papa, pero dili musunod kung sugoon siyang papa. Atong tanaw na, Santiago Kapitulo 2, versikulo 20. Og namoy Bible diha, pwede nang inyong tanawon, ukbon po ninyo diha, kung unsay pahayag ni Santiago. Ako basahon diri, 2, versikulo 20. Apan utaong kulang-kulang, kulang-kulang na gisgutan. Apan utaong kulang-kulang, buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag ang iyang mga binuhatan. Di mo na ha? Nagtuo ka o niya ang imong binuhatan, wa mo subay sa Dios nga imong gituhuan. Bulag ang imong binuhatan. Ang imong binuhatan. Pag-ingon sa Ginoo nga imong gituhuan nga tumanon ang balaod, nagsupa kas balaod.
Sa ito pabuwag ang binuhatan. Nagsugo bagod ang Ginoo nga imong gituhuan nga sundon ang balaod, dili palaktawan. Oh, si Ginoo nagsulti sa Mateo 5 versikulo 17-18, gawon siya, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Wa siya niya bungkagan, siya ay pagunahuna na nga akong gibungkag. Ako mianhi din sa pagbungkag, nagtuman ko niini. Nituman gani siya. Unya gasulti siya sa versikulo 18, sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Napan langit ug yuta o tugon sa Ginoo nga mo'y atong gituhuan. Ingon siya, way sayloan sa kasuguan. Sa ato pa kay di man sayloan, imong tumanon gikan sa number 1 ang 10 commandments hantod sa number 10. Ayaw tumana lang ang number 1 at number 3. Giluksuhan namin number 4. Nga naman, kaya naamas number 4 nga adlong Sabado maong adlong pahulay. Giluksuhan mo. O niya, usa ba gisulti ni Santiago? Sa Santiago 2 versikulo 10, naroon siya, ang maglapas bisag usalang kabahin sa kasuguan. Samara nga iyang gilapas ang tanan. Amo na, klaro kay pagkasulti. Naglapas ta, nagtuman ta sa siyam. Gilapas na itong usa. Matod pa Santiago, Samara, nagilapas ang tanan. Nga naman, madaghan ang imong gilapas o rosa, ang kahulugan na sala. Nga naman, kay sa unang Juan 3, versikulo 4, naghatag og definition si San Juan nga ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala mao ang pagkamalinapason. So madaghan man imong gilapas or usa, sala na o kay sala man na o kundi na to hinusulan hangtod moabot ang adlas paghukom. Ang bayad sa sala kamatayon man, o niya sa kamatayon na ikaduhang kamatayon sa linaw sa kalayo. Mabasa na sa Pinadiyag 21:8, alang sa tanang mga bakakon, kinsa ng bakakon. Sa unang Juan 2:4, siyang nagaingon, nakaila ako sa Dios apan wa magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang tawhana o wala kaniyang kamaturan. Ang gitawag binis Biblia bakakon higala, mga tao nga nagtuo og Dios, nakaila og Dios, pero wa mutuman sa sugos Ginoo. Bakakon. Unya unsay alang sa bakakon? Ako ni padagbasa sa Pinadiyag 21:8. Apan alang sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga kalayo og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So, buot ito sabot, imperno ang akong sangkuan mga higala sa adlaw sa katapusan kana kundi ko muundang sa pagkamalinapason sa sugo sa Dios nga atong gituhuan. Sunod pa sabot na nga kinahanglan mo alain yuga, mo ka sa Dios imong gituhuan. Nga naman, nagsugo man siyang ipatuman, nagtuo man ka kaniya. Kung gituhuan nimo ang Dios, maluwas na pinagis pagtuo. Sunda siya. Kaya hindi lang kayo nintuo siya ngalan, pero wak ka sunod, di ka tinuod nagtuo niya. Kaya ang tinuod tayo, hintuo niya, di lang kayo nintuo nga dunay Diyos, kunili nituo sab ka sa sugo, nga gisugo sa Diyos kanato. Atong mabasa bitaw, si Ginusos bitaw nga maoy nagsugo, sa atong mabasa sa Juan Kapitulo 15, versikulo 10, nag-ingon si Ginusos, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, nagapabilin kamo sa akong gugma, maingon, nagituman ko ang mga sugo sa akong amahan, o ako nagapabilin diha siyang gugma. Ingon si Ginusos may gala, maingon, nagituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Siya namulong anak. Ang Ginoo nga maoy atong gituhuan, personally nagsulti siya.
gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Kay ang Ginoong imong gituan nagtuman man, kita sad nga mga tao, mutuman pod ta, musunod pod ta, mutuman sad ta. Kay sa Juan 2:26, nagingon man si Inosos, ang moalagad kanako, kinahanglan siya magasunod usab kanako. Nag-alagad man ta niya. So ang atong buhaton, musunod pod ta niya mga higala. So balikan na to, ang insakto di ay nga pagtuo, kanang pagtuo nga makaluwas. Ang pagtuo mga higala nga ang iyang mga buhat wa ning buwag. Wa ning bulag iyong pagtuo. Unsa man ang pagtuo nga ning buwag? Okay, sama panalitan. Ang unang ikaduhang sugo, ang Dios nag-ingon siya sa napo ka sugo na ha. Nag-ingon ang Ginoo, dili ka magbaton og laing Dios sa tubangan ko. Alang kanimo, dili ka magbaton og usa ka larawan nga linilok or kinulit sa bisan unsa nga dagway sa tuwasita sa langit, nga syuta o sulong sa katubigan. Dili ka magyukbo kanila og ayaw pagsimba kanila, kay ako ang Ginoong Dios nimo, abughuan og igihan ako. So giklaro higala, ang unang ikaduhang sugo, number 1, ang tao gidid-an sa pagsimba, pagbaton og lain Dios. Kinsa naman ang Dios atong batunan? Ang Dios nga atong huptan og batunan. Ang Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta og sa tinubdan sa tubig. Asa mabasa? Sa Pinadiyag Kapitulo 14, versikulo 7. Maoy simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa tubig. So, kung nagsimba ko o nagbaton ko lain nga Dios, nagila ko lain nga Dios, nga dili magbubuhat, hinuon, binuhat hinuon, abi na pwede, dili ko tinuod, nagtuos Ginoo, kay nagtuo pa ko niya, abi ko magbaton. Ikaduhang sugo, dili ta magsimba og pagyukbo, niya ng mga binuhat. Ang Diyos lang magbubuhat mo itong yukbuan atong simbahon. Kung nagyukbo ko ng mga binuhat higala, nagpasabot lang na nga dili ko tinuod, nagtuo nga niya. Ikatulong sugo, dili pasipalahan ang ngalan sa Dios. Kung nagpasipakos ngalan niya, nagtuo ko pero nagpasipade ko, di ko tinuod dahil gugma niya. Ang ikaapat nga sugo sa Ginoo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw Sabado kon pahulos Ginoong Dios nimo. Sabado ko pahulos sugo sa Ginoo. So, og tinuod kong nahigugma niya, bantay ko sa adlaw nga gisugos Ginoo nga ipapahulay mahigala. Pero og di ko tinuod higugma niya, lain ganing adlaw kung ibantayan, nagpasabot na nga di ko tinuod higugma niya. O niya, ikalima, di ka atahoron mong ginikanan. Ikaunom, dili ka magpatay, di manapaw, dili mangawat, di mamakak, dili maibog. Muni ang 10 commandments sa Ginoo. Muni gusto sa Ginoo nga makita diha sa atong kinabuhi, sa diha nga nagtuo ta ngadto niya. Makita bang ebidensya? Muni ebidensya. Gusto sa Ginoo makita diha sa atong kinabuhi, sa diha nga mituo ta kang Ginoong Hesukristo. Kay misunod gyud ta niya. Mabutoy hinungdan nga sa adlaw sa katapusan atong mabasa sa Mateo 7:21, nagingon si Inosos, dili ang tanan magtawag nako Ginoo, makasulod sa Ginoo sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa kumanas langit. So ang matinumanon maoy pasudlon sa ginharian sa langit. Pero katong tao nga mituo unya nagsupak higala sa katapusan, kalaglagan unya ang atong padulngan. So wa naman tayo time sa di pahingpit tapuson ang atong tulumanon niya ang atong tensong mahigala. Mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, daghang salamat sa kalampusan